Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, Niyan na siya. Niyan na si Cathy. Nalak na din akong puntahan. Mayo ka. Hain ang imong kabit! Mara. Hain! Oo, ako! Mara. Hain ang imong kabit, Justin! Oh, Hain ang imong kabit! Mara. Ayaw pag-iskandalo din eh. Dali. Pauli. Papaulion ko nimo, kay dili ka gusto mailhan akong imong kabit, no? Ikaw ang akong kabit. Ayaw kalimutan na. Panuway ka! Mauding iba pauli kasi mga asawa kay aron makalikay ka na ako! Gawas niya! Asa ka? Mara, ayaw pagsuda. Kung sibuti pa sa ng mga sapot sa babae sa kama, ha? Sapot na si mong kabit, dili ba? Klaro na kayo nga nakigbuwag ka na ako tungod kay Tuna kay kabit, magitaguan din eh! Sabi, lahat siya sa CR mo tago, ha? Mara buwag na ta. Wa na kay katungod na magsamok-samok na ko. Buwag? Kasi buwag! Nalibot kasi mag-isaad na ko! Nga magpakasal ta ko nawa na si Alice mo kinabuhi! Uya karon mo igon ko magbuwag ta! Mara, di na ko magaanto sa batasan ni mo. Dili na ni mo maantos tungod kay may lain ka na magikalingawan! Nakaw na, pauli na lang. Nawa na nga kung gusto ni mo. Oo, natural nga mawa! Kaya napulihan na ni Slain! Wa kay baruganan, Justin! Mara, sorry. Pero kinahanglang puto na nato ang atong pagpakabuang. No! No! Kathy, dili na kinahanglang ubanan ko nimo. Niya naman dinhi ang akong bana. Nauli na siya. Pero unya na lang kumulakaw kung moabot na ang imong bana, ma'am. mauna. Tanda ako na rin, katungog yapon ko ninyo. Romero, wag yung ko'y labot kung mapasakitan kan Justin, ha? Nganong naagyapong ka diha. Te, ako te, bahala nagpasakitan ko niya, basta dili lang ikaw yung mapasakitan pag-usab. Ma'am, isog ra ba kaayo si Miss Mara? Ayaw gyud og kumpiyansa niya, ha? Ay, yung ana man ang mga kabit na gabaan, mapraning na na. Aw hinuon, ikaw man ang legal nga asawa. Aw, wa gyud siya dag-anan nimo. Nganong ingon ini naman ka na ko, Justin? Hain naman ang Justin nga nagpangga na ko sa una! Mara, naunsa ka naman. Mara naman kag si Alice nga manulti. Ayaw kong mahay-mahayi, oy. Kay nahibaw na kang daan nga. Di kita magkadayon kay buhi pa si Alice. Ngano di ay? Kinagikintuhan ni mong kapit. Okay lang siya nga na si Alice? Ha? Wa kay labot sa kong kinabuhi, Mara. Kana ang ibutang imong imong utok. Kabit na lang ka, busa. Ayaw pangisog nga mura na hinuon kag akong pinakaslan. Ingon lang yun ang imong pagtanaw ng mga babae. Huwa na lang yun may bili para ni mo. Mga basura na lang yun may para ni mo. Kumapulaan na ka na mo. Mara, puno nas kagubot ang akong kinabuhi karon. Ayaw na lang ni pun-i. Abi na ko nakasabot yung kas imong papel sa akong kinabuhi. Oo. Nakasabot na ko karon. Nga ang kabit, basura. Basura na lang yun ay ko para ni mo. Nga angay nag-ilabay. Mara, wa mo kumingon nga basura ka. Pero, di naman ta malipayon sa tong relasyon. Oh, natural nga dili ka na malipayon. Kailangan naman kailain. Ngunit kitigaliglawa sa iyong gipulin ako, no? Sexy tingali siyang tanawon na ng bikini nga naas kama, no? Mara, dawata na lang nga. Ngonsa, nga dili na ako ang flavor of the month. Mara, wa ni na ko tuyo. Kinahanglang makasabot ka. Dili kit ko makasabot, Justin. Tungod kay gianad ko nimo nga ako lang katapusang babae sa imong kinabuhi. O niya karon ilisan ako ni
usbon ko, sorry good. Wanin ako tuyo nga, mausab ang akong pagbati dihan nimo. Okay. Okay, wa ni mo tuyo Pero gipasakitan ko nimo. Sa imong gipanulti karon, klaro na kayo nga wala paglaom nga mabalik ka na ako, dili ba? Mara usbon ko. Sorry. Lahi gid ay tagduha, Justin. Oh, unsay? Kung ikaw, dili makabarog si mamagisaad nako. Ilahi ko, Justin. Ako, makabarog ko. Oh, Mara. Nalimot ka sa permi na ko isulti. Mara, hunungon na ni nato. Hunungon? Nga naman. Maabot ang imong ikaduhang kabit. Mahadlo ka nga magkaabot ni. Mara, wala tayo ang ibang storyahan. Makigbuhag na gitay ka na ako, Justin. Oh, Mara, kapila na nako ibalik-balik. Magbuwag na ta. Okay. Musugot ka na nga magbuwag ta. Sakit man sa ko kasing-kasing. Pero dawato na lang nako, Justin. Total, sigurado man ko nga doon ay karma nga nagpaabot ni mo sa unahan. Pero, mahimo bang mukhang yun? Oh, unsa ka na? Mahimo bang mailhan ko ang babae nga miilog ni mo gikan ako? Gabi naman lang, pero pamanggid mabalik si Justin. Eh, bisan na ako din silong ba? Gusto kay kumusot eh, pero hindi ko kumusot kay ubalik niya si Justin. Pero kay mga kate, feel din ako, no? Di na gito mabalik. Dili ka na mahitabo, Romero. May na mong sabot nga mag-celebrate me. Unsa man sa inyong i-celebrate, Ma'am Alice? Mag-celebrate kami sa among panag-uli. Ate, ayaw na lagi paglaom, oy. Tarawa na ko na, oh. Gabi na kayo. Maayo tingali nga magluto na lang ta. Ah, mupundo ka dira, kate? Mao may instructions ni Ma'am Carlene nga atimanon ako si Ma'am Alice kay doon na siya'y nabisihan. Oy. Unsa masag kuno ang nabisihan ni Carlin Cathy? Misulti ba siya nimo? Kung unsa gyud ang iyahang trabaho? Wa man sad siya musulti nako. Pero ilang kung giingnan nga bantayan ka kay gibiyaan ka sa imong bana. Ha? Kana mo, oy, maayong balita, te. Tarawo. Duhon ng bantay nimo, si Kate. Diyan nimo, nyako diri sa silong. Sige, pero kung moabot na si Justin, manlakaw na gyud mo ha. Oo, uy, wag ginay problema, ma'am. Sige ha, magluto sa ako ha. May bawali ko na adang kusina. Diba, di ka nga naadi ang kusina, ha, Kate? Oo, nahibaw kay mailhan man. Na may dekorasyon nga mga dagkong kutsara sa pultahan. Romero, sige na, lakaw na. Sugat-sugat ta na si Justin. Ah, sige, te. Aram mahuman na yun ang imong kabalaka, do. Susihon ako si Justin, ha, sa gawas. Adto ko sa merkado. Ug di lang ko mabalik din kung naan siya. Romero, pasaylo ako nga hangtod ikaw. Dili na makapundo pa ninhi uban ako. Naay kabalaka, te. Baga man kong heart. Di ba ko masakit sa kasing-kasing yung bisag kontrahan ko ni Justin. Amigo man gigod. Sa una lang. Salamat nga nakasabot ka. Unya, kung imo gani siyang masugatan, papalitan na lang sab siyang soft drinks ha. Ay, haya. Okay, te, sige. Pero, te, distansya lang ko, ha? Kikibaharan na ba ko adto? Sabta na lang si Justin Romero. Andam na ko masabuti mo, Justin. Salamat. Salamat, Mara. Abi na kong imugid kong pugngan. Mara, ayaw ka bala ka. Magampo ko nga makakita kag lalaki nga ulitaw. Nga mga sawa ni mo. Gwapa ka. May kwarta ka. Daghan ang magdagan ni mo. Kwartahan pa ka na babae, gipuli ni mo na ako. Oh, ay napangutan na ba niya? Sakitan ka lang. Sige na. Paul na. Mahimo magbuhang yun. Oh, oo, sama na. Mahimo mag... Hagkan ko ni mas katapusan higayon. Oh, kanar na eh. Oh, dali.
Marama na. Gusto na. Gusto na. Di na yun nato aming buhaton pa. Gusto na. Gusto na lagi. Gusto na. Okay. Goodbye, Justin. Oh! Ah! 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 Pusa ni kisambling ni mo sa kunong! Ah! Kasakit! Ah! Ah! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!